sa mangandam, kita matagusan ang pulong sa Diyos, pataling huganta. Kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan, kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong gabi mga higala o mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa Tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato, og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita, tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa ato mga salabutan og maghatag kanato ginsakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon, samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita. Okay, sa pagpadayon mga higala sa di pa ta moadto sunahan, ato ngayon si Brother John alang sa opening prayer. Okay mga higala, magampo kita, dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, amahan nining takna sa gihapon. Kami nagpasalamat nga hangtod nining mga takna, padayon pa kini nga programa nga puga sa kahanginan alang sa kaluwasan. Panalangin ni kini nga programa, panalangin ni ang tanan nagapaminaw, kini ang ginapangayo tungod lamang kang Kristo nga ang matod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, good evening no sa tanan nato nga mga viewers, ato mga listener, mga nag-follow sa ato nga program. Mayong gabi kanyang tanan, mga kigala nato din sa Luzon, Visayas, and Mindanao, o sa tibok kalibutan, or asa mo dapitan ining gabiuna nga nagalantaw sa ato nga programa. Sa gihapon, sa kinasingkasing, amo kamo nga gina-welcome sa pagpagikuban mga higala, o pag-participate karong gabiuna nining ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So di pa kumpadyon sinana kung ihatag ang panahon ka Brother John alang sa pagpangumusta nga na kaninyo. Brother John. Yes, salamat Brother Levy. Well, mga higala sa gihapon, welcome din sa atong programa kini ang maayong balita.
Kami maghatag sa inyo so sa kamalipayon ug mainiton nga pagpasalamat sa kanunay ninyo nga pagsunod dinhi sa ato nga programa. God bless sa tanan nga naminaw karon. Okay, pwede na mo mga higala makapadala nga rin namo no og mga mensahe diri sa ato nga comment section sa Facebook sa DYCM Bugo Adventist. Namoy mga importanteng mensahe ngadto sa inyong mga kahigalaan, ngadto sa inyong maminahal sa kinabuhi. So panahon na nga mag-send mo mga higala aron ato nang basahon o niya ato na ikapadangat ngadto nila. O kung pananglit aduna mo mga importanteng pangapangutana may tungod sa pulong sa Ginoo. Labi na sa mga atong gisgutan nila may mga follow-up mga higala ato nang gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon. Kaya ato nang tagaan og higayon unya nga tubagon sab nato ang inyo nga mga pangutana. O niya atangi higala ang pangutana nga tubagon karon gabiyona. Kaya tagan mo namo og kahigayonan sa pag-participate sa ato nga programa. Makahatag mo og dugang tubag or naamoy wa masabti, maka-react mo mga higala aron atong dugang nga ipasabot ang mga pulong sa Ginoo nga ato nga gikalibgan mga kahigalaan. So sabliyon nako ang tanan karon gabi na atong gina-welcome nya pwede di mo makapadangat sa higala og mga mensahe sa amo nga mga number ni Brother John nga amo kanunay gipahibaw nga na ninyo or pwede ari sa ako nga messenger higala kang Brother Libby kang Libby Clavis nga messenger. So makahimo mo sa pagpadala og mga messages dinhi sa ato nga messenger. Kay ato sa nang tagdo dinhi basahon ta na higala ang inyong mga mensahe nga inyong ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon diri sa ato nga messenger, no? Kaniya panahon na nga atong sugdan pagtagad kining mga mensahe nga ato nakita sa screen. So alang niya itong wala pa makasugod og type diha, hinay-hinay na mo og type niya ipadala na din kay ato ng sugdan pagbasa mga kahigalaan ng inyong mga mensahe. Okay, ato nakita din si Dong Eliser Romagos. Mayong gabi ni mo Dong. Anya, salamat sa pag-pray sa ato nga programa. So good evening nimo niya wala makakabisita nga rin sa Kadwawan. Dili ayaw sa Brother Libby pabisita Kaduawan kay ang schedule ana dili man Kaduawan, Mindanao pa man. Once Mindanao ari na nas Kaduawan. Okay, ni asad si Brother Elmer Baclayon Lacerna. Mayong gabi ninyo Brad Libby o Brad John. So mayong gabi ninyo Brad Elmer oban sa imong family Lanster Virgie inyong anak. O niya sad si Sister Ila Alipalam. Salamat sa pag-pray, Sister Ila. O niya, salamat sa paglab sa ato nga program. O niya, ato pong nakita din si Baliermo Marlon or Marlon Baliermo. Shout out ko sa akong kauban sa Virginia na si security guard Tabada na gustong magsabadista. Okay. Salamat no ni Brother Baliermo Marlon. Anya may siguro nga imo nang Bible studyhan si Brother Tabada. Ay gusto man siya nga magkinabuhi nga Sabbath keeper. Join sa Sabbath keeper. Okay niya po si Brother Ronilo Itang, mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby, o maayong gabi usab sa mga kaigsunan, makanunayong naminaw, o sa nagview niini nga programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. So good evening Brother Ronilo o sa imong family diri sa Bugo City. O niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglab o pag-pray, Brother Rufino. O niya ito pong nakita din si Rosa Villa Andalis. Mayong gabi ninyo diha sa station, Brother Libby o Brother John.
So mayong gabi nimo diya Sister Rosa Villa Andales. Thank you sa imong pagpakiguban sa ato nga tulumanon. O niya po nakita si Brother Maki Kuro. Mayong gabi ninyo mga Brad. Brad John o Brad Libby. Ingon man sa mga naminaw sa programa. So good evening Brother Maki Kuro diya sa Matag-Ob, Liti. So good evening yung tanan di kutob sa naglantaw karon unya nag-follow sa programa ato nga gina-welcome. So ato sang ipuli-puli higala arita sa pikas nga monitor. Ato ning tagdon ang atong mga kaigsunan o makaigalaan nga ang uban nag-send og heart, yang uban nag-like sa ato nga program. Ari una ta sa mga nag-send og heart mga higala niya si RMB Kapaglaom. So mayong gabi nimo RMB Kapaglaom. O niya pod si Elia May Katamko. Niya sad si Joan Del Sarul, Oliver Yagi, Baliermo Marlon, Ela Lipalam, Glover Sayod, Vanessa Maglasang. Ay, may gabi nyo diyan, Sir Vanessa, niya uban sa imong family. Lani, Brother Toro diya, ng Sir Dailing, ng Sir Glover diya karon. Sila si Sister Galay, sila si Badroy. Tanan diya, mga kabataan sad ni Ganggang, si Eric Sinoy diya, may gabi. Lani Sister Eriksa. Mga Lipalam family diya, nga tos mga Serapino, mga Sinoy family diya, tanan tanan nga naminaw diya sa Mabuli, nagtanaw sa ato nga programa through live. Welcome kamo mga kagilaan. O niya pod si William Ede. O niya ato po nakita si Ayan Kevin Dorotan, Maki Kuro, Dudong Oftana, Jolita Tagalog. May gabi ni Mr. Jolita diha sa Camotes Island. Gimingaw na yung ayo ang Kamansilis. Magpilosofo ba kaganiya dito sa Kamansilis Church. O niya po si Gregorio John Toling Pikit Jr., Brother Elmer Baclayon Lacerna, Ronilo Itang, Edward Generes, Scout Ranger Senior, Jansky Ilustrisimo, niyasad si Caroline Marikit Galyares. O niya dirita sa mga nag-like, mga kahigilaan. Ato nakita din si Basilio Tero Notarion Jr., Tris Jamin Jaime. Niya po si Gina Tirana Pikit, Elmer Presbyterio Manatad. Ay, magabi ni mo Sir Brother Elmer or Sir Elmer. Asa man karon sir? Asa Napug? Asa sa Tabungon? Niya po si Rolls Soto Tams. Niya po si Sister Ninami, Tuanis Dubai. Niya Jonathan Villacastin sa Bantayan Island. Niya sad si Meliod Silasol, si Freddy Felicano, G. Merced. Ato po nakita din si Brother Navigator Flores. Niya Brother Aniceto Presilias. Niya may siyang gabi niya ni Sister Jocelyn dia Amindaros. Kauban siyang Pinangga. May gabi niya dia ng Brother Ijun. Niya sad si Roylisa Sayod, si Carlota Nicole. Niya si Dong Eliezer Romagos o si Pascualita Calosor. So muna ato manakita higala
Anya ato ning tagdon ang ato nga messenger. Ato sa ning tagdon dinhi mga uban ani nag-like, nag-send og heart, ang uban nag-pray sa ato nga programa. Okay, niya Sister Helene sa Kadwawan, maayong gabi. Aniya mga Kadawan SD members nga nagtan-aw karon. Aniya niya po si Rolls Soto Tams. Ato sa nakita dinhi sila si Sister JJ or Gay Marie Kalapuan. Aniya niya sad si Brother Domingo Bunukan. Ang iyang mensahe maayong gabi na usab ninyong duha Brad John o Brad Libby. Ako lang pasalamatan ang tanang mga kaigsunan nga sa makanunayon nagsunod sa pagpaminaw ni ini nga programaha nga puno sa kamatuoran. Salamat Brad Lib o God bless natong tanan. Salamat kaayo Brother Domingo Bunukan sa kanunay natong pagsunod sa programa. Okay. Niyasad si Sister Sara Katampatan. Niyato sa nakita si Brother Rufino Moreno. Thanks bro sa pag-shunt. Niyas Brother Cesar Elgira sa Gihulngan City. Brother Navigator Flores. Ato sa nakita si Brother Ronilo Itang. Niya si Abner Dualio. Niyanasad si Jaya Sel Plinios. So, mayong gabi, Jaya Sel Plinios. Okay, no? Niya, ato ning tanaw ning uban. Okay, niya si Raymond Paikan Padiran. Niyanasad si retired Scout Ranger. Si Sir Isagani Aratia Senior. May gabi ni mo diya, Sir. Dias Kabangkalan. So, muna ato manakita higala din sa ato nga messenger. So, makahimog ya po mo sa pag-send ng higala kay aton tagaan og pagtaga din sa ato nga programa. Okay, ato ning balikan og tan-aw ang ato nga monitor. Ani ato ning pagbasahon mahigala ang mga bag-o nato nakita niya si Million Silasol. Salamat sa pag-pray o pag-love, Brother Millions. O niya ito po nakita si Brother Moises Alex Liaban. Niya yung mensahe, mayong gabi, Brad John o Brad Libby. So, good evening, Brother Moises. Diha ni sa South Cebu, sa Mualbual. O niya po si Brother Rimart de la Cruz. Iyang mensahe, maayong gabi iyo. Okay, may gabi ni mo, Brother Rimart de la Cruz. Ni ato po nakita din si Moises Alex Liaban. Salamat po sa daghang mga heart o kamot nga nag-pray nga imong gisend. Ato po nakita si Sister Pascualita Calusor. Mayong gabi mga brad. Gimingaw nami sa radyo. Wala na namo mabati. Sagdi lang igsoon, maabot ra na gihapong higayon nga kuan na kinini ang kuan makatingog og balik ang radyo. Okay niya po sing Angelito Basanyes is watching from Korea. Okay, salamat kayo no. Brother Angelito Basanyes diha sa Korea. Salamat kayo nga nakagahin po kag higayon panahon sa pagtan-aw, pagpakiguban nato karong gabi na sa ato nga tulumanon. Okay, padayon ta higala nga sunahan adto tas pagbasa sa pangutana nga maoy ato nga tagdon karong gabi na. Anya atangin ninyo na amoy mga i-share mahigala, mga dugang tubag. So, text dayon mo na mo ni Brad John, pwede sa comment section na to, pwede sa messenger. Diri lang sa ako nga messenger mahigala. Okay, ato ning tanawon. Okay, nyara. Niya pa di ay sino ba Jane Estrada Ihara,
Salamat sa paglab ug pagpray. Anya mo ni pangutana higala, Brad, good PM. Naghisgot man mo og dalan para sa langit. Ang question, makaadto ba sa langit ang palahubog? Kay gipromote ra ba sa mga CFD? Kay si Kristo kuno palahubog gikan ni Efren. Okay, salamat Brother Efren. Anya ang iyang pangutana ingon siya dinhi, Brad, good PM. Naghisgot man mo og dalan para sa langit. Ang question, makaadto ba sa langit ang palahubog? Kay gapromote raba ang CFD kay si Kristo kuno palahubog. Okay, munay pangutana higala nga atong sawan karon. Niya paminawin niyo ang mga tubag. O niya kung namo ikatampo diya dugang tubag sa pangutana. So it takes na or there is comment section nato aron ato nang mabasa ang inyong mga tampo, mga kahigalaan. So unang mupadangat nga na kaninyo si Brother John o niya akon tapuson mahigala. Okay, daghang salamat Brother Libby uban sa nangutana ani si Brother Efren. No? Naghisgot mamugdalan. Unang-una sa Juan 14:6 nagingon si Kristo, ako maong dalan, ang kamaturan ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa man gawas kun pinaagi kanako. So kung maghisgot gani ka og dalan nga subayon para sa kaluwasan, si Kristo, dili ang relihiyon. Kay dili man na mo'y manduluwa, si Kristo man. Karon gihisgutan nimo nga ang mga pamahayag sa uban nga mga CFD o usar man ni sila goy mga ko nga si Kristo kuno palahubog. Ila bang gipanginsama si Kristo sa usama nila? No? Nakabantay mo adunay usa sa mga CFD pod, ako lang ning i-mention kinis Danny Cugtas. Nakadungog ko sa iyang pamahayag sa radyo. Matod pa niya nga kamong mga CFD paluma-luma mo og sultis pulong sa Ginoo, human ninyo wali-wali, maghubog mo. Ano ha? Sa laktod pagkasulti, mura bag gusto nilang damayon nila si Kristo sa ilang pagkapalahubog. Karon, kung atong tun-an dinhi sa Biblia, wala gyud nay kahigayunan o luna dito sa langit ning mga palahubog. Pero ambot og ngano nga gihigugma gina sa kadaghanan karon ang pagkapalahubog. Kay ngano man sa unang panahon ang imong makita bana ra gyud mao nay pagkapalahubog. Pero karon asawa sa diha nga kanunay na nimong masaksihan ang banag o asawa mo inom na. Nadugay hasta ng mga anak nga dalaga manginom na, manghagad pas imo og tagay, og unya mura og ingnon ta ning lamay na bagyod kanang batasan na. Kung natong basahon dinhi sa sumala sa nahaunang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ug 10, pamatiin ninyo ni. Kay karon Sabado sa mga kuan tao ron Sabadog Domingo o abunda pa na sa kwarta kay bag-o pa mang sweldo kada kay Sabado sa kuan sweldo man na unya daghang inom hasta ug mang adlaw inom. Pero pagkapalahubog man ning gisgutan sa pangutana dinhi sa kapitulo 9 bersikulo sa naunang Korinto 6:9 ug 10 nagsulti dinhi nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili magapanunod sa gingharian sa Dios? Tanaw ha, ang mga dili mga matarong nga tao matud pa dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Karon niya sa unsa man o asang bahina nga ang tao maila nga siya dili matarong sa iyang kinabuhi, ipaday na kog basa.
Ayaw kamo pagpalimbong, walay mga makihilawason. Tanawa ha, kung imong tan-ani walay mga makihiwason, o tigsimbag mga Diyos-Diyos, mga mananapaw, o magunay ang masig kalalakig, masig kababay. Karon, pulos laki, pwede naman kaslon og simbahan. Pulos babae, pwede nang kaslog simbahan. Mani, magunay ang pulos lalakig babay. Mga kawatan, mga dalo, mga palahubog, o niana, paghubog-hubog rabagi sindrom, mga palahubog, o ang tigpasipala, mga tulisan, nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Wa magi kahigayunan na dito sa gingharian sa Ginoo ng mga palahubog, kanang mga makihilawason. Ano man na, bisag dili iyahon ng gihapon. Mao na hinungdan mga makihilawason. Unya, dugangan pa nato dinhi og tan-aw dinhi sa Galacia. Naghisgutan ni sa kapitulo 5 sa Galacia. Mao ni ang gihisgutan 5 unya sa 19 ngadto sa 21 nag-ingon dinhi. Og dayag kaayo ang mga buhat sa unod mao kini: pakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Diyos-Diyos, panglamat, mga dinumtanay, mga pakigbingkil, pangabubho, kapungot, iya-iyahay, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog, hodyaka, bahakhak, og mga butang nga maingon-ingon niini. Pasidan-an ko kamo sama sa ako ng pagpasidaan kaninyo kaniadto, nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang dili magapanunod sa gingharian sa Dios. Malinaw na, paghubog-hubog dili makasulod didto sa gingharian sa Dios. Muna nga kung nagbasa mog Biblia unya lalaki babae makakita mong naay mga palahubog, musantop man na sa inyong hunahuna nga kining klasehas tawa giniluna dito sa gingharian sa Dios according to the Bible. Mao ni gipahayag dinhi sa Biblia. Karon, usahay mga kaigsunan, ang pulong sa Ginoo kamaturan gikawali na nadungog og nabati. Ang problema man ang nakabati kay wa magkinahanglan, mao na nga wa mabag-o ug wa mausab gyud ang ilang mga kinabuhi. Nga kun imo pang sultian ginahuna nila nga sila gihilabtan. Unya gustos Ginoo nga ang tao mahibaw, bitaw ningon siya sa Zacarias 8:16, sumulti sa matuod sa iyang isigataw. Mugsultig tinuod ug sultihan nimo di mo tuo, pero sultiig bakak tuo na dayon. Ngano man kay kun ang tao dili mo tuo sa tinuod nga gikasugilon kaniya, dako ug kay gayunan nga adto na siya mo tuo sa dili tinuod. Kay wa man niya tuhoy ang tinuod, so adto na tuo sa dili tinuod. Mao na nga sa atong kapanahunan karon, dili na kaayo daghan sa mga tawo nga wa makadungog makabati sa mensahe kay ginahimo pagmensahe sa nagkalain-laing mga pagi. Ang tumong og tuyo nga ang tawo makadungog ug makabati ug unya sila magbagong buhay. Pero kay lagi nagpatuyang sa ilang kaugalingong kagustuhan, ug imong sultian sa pulong sa Ginoo mura malag ibaliwala, mas husto pa sila kaysa imo. Sa adlaw unya sa katapusan magpabilin sila nga magmahay ra unya sama sa panahon ning Noe, nga ang mga tao sa unang mga panahon na sultian pero kay wa sila motuo, hinungdang nalaglag sila sa lunop sa tubig. Apan karon dili naman ang paghukom sa Ginoo lunop sa tubig kundili pinaagi na sa kalayo. Busa sa dili pa kana moabot ng mga panahon na himoa nga karon pa lang kita muduol og moalagad niya diha sa Ginoo. Tigala ayaw usiki ang panahon. Kinahanglan karon muduol ka na sa pag-alagad sa Ginoo kay ang panahon kalitapos na. Si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw ni ining mga puntuhan. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Salamat sa pangutana sad nga
gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Niya si niya si Remart de la Cruz. Siya dili yo kay ang paghubog-hubog makahimo kuno nga buang-buang. Tinod na kay taong hubog tanaw nimo murag butan pang way grado. Kay murag wa na siya gyoy maayo nga panimuot kung mahubog na. Okay, salamat kaayo Remart. Anya salamat po sa pangutana nga gipadangat tini sa ato nga programa. Ang pangutana higala naghisgot mahitungod sa makahubog or paghubog-hubog. Siya naghisgot man mo og dalan para sa langit ang makaad og ang question makaadto ba sa langit ang palahubog kay ga-promote ra ba na safe day kay si Kristo kuno palahubog. Okay, salamat kaayo. Imo man sa makita higala bisan gipang-post sa Facebook bisan pa gani leader sa simbahan. Inas publiko makita gipost yun sa social media nga gainom sa makahubog nga ilimnon. Kanya gatugot sila pag inom sa makahubog ilimnon. Kining nangutana din siguro nakatanaw siya nga sa mga social media or sa kinabuhi sa CFD, kanang CFD higala Catholic Faith Defender, no? Ga-promote daw sila mahitungod sa pag-inom sa makahubog ilimnon o sa paghubog-hubog. Ang ilang katarungan, si Kristo kuno palahubog. Wala ba tayo yung mabasa ana? Nga si Kristo kuno palahubog. Ilan na mga pasangil-pasangil ba? Murag, wabay kataha ba? Hastang Ginoo. Pasangin lan nga kauban nila silang mga buhat paghubog-hubog. Ang ilang gisayt na kalabanan kanang sa Juan 2 kadtong kasal dito sa Kana. Nga unom katadyaw nahurot nag-inom sa mga tao unom katadyaw nga vino. Nga kada isa musod og 20 ngadto 30 ka galon. So daghan-daghan yung binuha. Nahutban nagbino o niya niingon si Maria ngadto sa mga tao nga unsa gani iingon sa akong anak sundan ninyo sa iyang isugo. So ang giingon ni Ginoo nga pun-an ninyo ang unom ka mga tadyaw og tubig. Kausin ninyo. So gikausan ang mga tadyaw sa og tubig higala na puno. Human ni ana giblisingan ni Ginoo nahimong bino. O niya sa dihang nahimong bino ipatilawan pag-una nga tos katog yung tagtungod sa gikasal. Gipatilawan dito. Siguro ginikanan mo gipatilaw. Pagtilaw rog inom kay usa naman yung lamia tamis kayo. Ingon na ang punuan sa kasal nga nganong karon pa manig giserve ang pinakatamis nga bino nga nabatasan man unta sa kasal ang iuna pag-serve ang pinakatamis. Nganong karon pinhitabo? Ang mga tao sig inim na nahurot na gutog inom ang unong katadyaw ha nga musod og 20 katus 30 ka galon o niya pagkatilaw lami ang kadtong bino nga gipanalanginan ni Ginoo sa tubig na himong bino perting inom sad sa mga tao. Pero wa gyoy record nga gisgutan nga dunay usa nga nagsusapinday, nay usa nga nahubog, nay usa nagsigsukas kahubog, nay nagsinumbagay tungod sa wala. Nga naman unsa man tong binuha? Dili to binong makahubog higala, dili to wine nga makahubog. Kaya dunay duha ka klaseng wine sa Biblia, wine or vino. Ang usa gitawag nag-fermented wine. Unsa na siya? Fresh grape juice.
labas nga duga sa paras. Ang ikaduha gitawag nag unfermented wine. Sa ato pa kanang unfermented, alcoholic na siya, makahubog na siya nga bino. Kadto ebidensya nga ang gibuhat ni Ginosos dili makahubog nga bino, gitawag og unfermented wine to higala. Nga naman kay wa man gyud nahubog. O ang fermented mo nang makahubog. So dili makita nimo nga dili makahubog ang gibuhat ni Ginosos. Pero unsay pasangil sa uban nga mainom? Si Kristo kuno palahubog. Di mo ta mabasa ana. Kunya mo ni mga verse nga ilang basihan nga wa pwede masabti ug usa tong klasiyas bino ang ilang ang gibuhat ni Ginosos. Bino to nga di makahubog, unfermented fresh grape juice to mahigala. So muna ang Biblia kinahanglan sabton og ayo. Sabton to karon, sabton og ayo. Ngano man ini nga ilim ng makahubog or wine nga makahubog? Dili ba din ipainom diya sa Biblia? Og basahon nimo higala ang maghuhukom 13 bersikulo 4. Ang akong basahon ang Catholic Bible 13 bersikulo 4 sa maghuhukom dinhi sa maayong balita ang Biblia. Muni atong mabasa sa 4. Ayaw gayod pag-inom og bisan unsang bino nga makahubog o ilimno makahubog o pagkaon sa bisan unsang kalanon nga gidili. So tin-aw kayo ang Biblia nagsulti. Ayaw gayod pag-inom og bisan unsa nga ilimnong makahubog. Bisan unsa gani apel na ng tuba makahubog man na. Apel na ng beer makahubog man na siya. Apel na ng ladies drink nga beer makahubog man na. Og uban pang ilimnon makahubog. Apil na sa gisulti sa Biblia. Balaod sa Ginoo. Ayaw gayod pag-inom og bisan unsang ilimnon nga makahubog. Bawal na. Muna gisulti sa Biblia. Sa ato pa kanang mag-promote nga moinom og makahubog ilimnon kay si Kristo palahubog, butang-butang na. Kasumpaki na sa pagtulunan sa Biblia mahigala. Ngano maggayod nga gibawal mas Ginoo ang pag-inom sa makahubog ilimnon? Kay kung tan-aw ni mahigala ang record dinhi, ang hinungdan nganong gibawal nas Ginoo kay makadaot na sa atong panglawas. Ang Ginoo naghandom ba sa prisuan? Naghandom siya ng iyang mga anak, mahinigugma, makabaton ta og maayong panglawas. Kumusta man kanang ilim ng makahubog? Makaunsa man na sa atong panglawas? Makaayo ba na? Makahatag ba nagkahimsog sa atong panglawas? Kung imong studihan higala ang mahitungod sa mayong panglawas, kung imong tan-awon ang mga research mahitungod sa mga pamahayag sa mga doctors o mga medical science, nagpamatuod nga ang ilim na makahubog o gitawag alcoholic drinks matod pa sa pahayag sa ni gikan sa Rutgers University nga gisulian og study ang mahitungod sa mga alcoholic drinks o niya ilang nasuta na pamatud-an nga maoday kini usas mahinungdan sa gitawag og hepatitis, enlargement of the liver, paghubag sa atay, kanang pag-inom sa makahubog ilimnon, usa dinas mahinungdan nga antaw kalabanan yun, mahubag ang atay, madunot ang atay, tawag cirrhosis of the liver mahigala. Gumikan ka na sa kanunay pag-inom
sa makahubog nga ilimnon. Research na nga. Muna kung imong sorbihon na yung mga tao nangamatay, tingala nga ning gahi man tiyan, uban at taga-bukid, mingon nga, agibarang to siya. Gibarang ba nga, ning hubag mang atay ato? Ako kadaghan ko nakas bagat o ingon ana, nga hikapon ako ang babas atay, murag kahoy mga higala, gahi kayo. Diha po'y na sugatan ako sa una nga, ang iyang tiyan pertin dakuha kaayo, murag butiti siya. Marka god ang mga ugat-ugat diya siyang tiyan. Gipapauli na siya sa doktor, gikas sa ospital. Giingna na lang mga anak nga kanang inyong amahan. Kana siya inihap, inadlaw na lang ang kinabuhi ana. Pakanaan na lang siya, kutob siyang gusto. Kutob siyang i-request. Tagael na siya kay pipila na lang ka mga adlaw nga makita niyang amahan. Kay kanan sakita, lisod na. Kanya, naduawan to na mo dito, naluoy ko nagtanaw siyang kahimtang na mga anak nagsigig pinaypayay sa amahan kay murag alindanga, init kuno ang iyang pagbati, iyang lawas. O niya akong ipangutana siya unsay imong lifestyle sa una, anoy, ingon siya ko nga, moinom ka ba daig makahubog ilimnon? Siya ako noon sa una dong, bisag buntag mainom ko. Perte ko mainom, si kong inom sa ilim na makahubog. Sabi ni Budong, og nahibawan pa nako nga ingon ani akong sangkuan, ako gitong biyaan. Pero saon man, awahin na ang tanan na akong pagbasol. Nagbasol siya, nagmahay siya, siyang pag-abusar, siyang lawas sa una. Samtang siya maayo paglawas. So, daghan ako na interview, nagyan ako sa una, diha patoy, dila na ko nganlan ang lugar nga naghimo ko og groundwork kay naay wali pagahimuon. Dihay na hibag nako nga usa ka tawo. Diha duol sa waliha akong himuanan og Bible seminar. Sugid asoy na siya nga barkada niya, upat sila kabuok, kargador sila lansa, o niya ang ilang lingaw daw, panahon nga wa na'y trabaho, inom na sila. Hapon hantod magabi. Kumay kay okay ra yung palawas, noy. Siya nga, ang ako makauban noon dong, nga upat mamikabuok, ang tulo patay na. Kung sabay namatay nila, siya nga, nang hubag ilang atay. Kumay, ikaw no, amang kamadutli. Gahi kag lawas. Siya, na doktor naman sa kudong, na ako no problema, gyapon akong atay, pero gainang ko sa doktor, nga din ako paimnon. Kanya, muna pa sa doktor, munang, wa na ko mag-inom karon, wa na ko magtabako. Kanya, pag-istorya naman ng adlaw, pagkaugma higala, muna nadunggad ako sa balita nga, namatay siya dito sa baybay. Gibayungan siya sa masilingan. Suka siya, lagom kayang gisuka. Itom kayang gisuka niya. Uban nagunahuna nga, atay siguro ng gisuka kay nadugmok sirong atay anak niya. Patay yun siya. So ang pahayag niya sa atong gibasa, sumala silang pagtuon, ang pag-inom, batasan sa pag-inom sa makahubog ilimnon, may hinungdan sa hepatitis of the liver or cancer sa atay. Naghandom tahigala nga makabaton og maing paglawas, mintras di pa uwahi ang tanan. Ato ng biyaan. Kaya ang handom sa Dios nga makabaton ta og mga maayong panglawas. Makadaot din na sa panglawas. Muna di nato ni dagmalan ang atong pag-inom sa makahubog hilimnon mga higala. Maoy pagdagmal sa atong lawas. Magmasakit na ta, magbahay na ta. Ang pulong siguro nagsulti, di ta paimnon sa ilim na makahubog, di ta mutuo. Pero doktor na musulti na to, kaya nagmasakit na ta, tuo na ta. Murag labaw pa ang doktor na to. Ang Ginoo di ta mutuo. Pero ang doktor na, tuo na. Yung doktor, ay nag-inom. Inom pa gani ka, patay giga.
Sige dok, unsa pay akong buhaton dok, unsa pay akong buhaton? Sige pangutana. Sa buhaton. Mintres maayo taglawas, susihang Biblia. Kaya ang Biblia nagtudlo na higala og maayong panglawas. Gisaway pod ang kinaaya nga di maayo sa mas pag-inom, pagkapalahubog. Ginasaway na, gibasa ni Brother Jun ganiha ang mga verses nga nagsaway may tungod sa pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Anya, di pa itong basahon o. Matod pa ni Dr. Emmanuel Rubin, nga chief siya sa pathology dito sa Mount Sinai, the School of Medicine. Ingon siya din nga ang alcoholic drinks daw ay guni nga direkta kuno action ngadto sa heart, kanya causing a progressive weakening of the muscle itself. Sa to maluya, pag inom nimo direkta na ang imong kasing-kasing maapektuhan, kanya maluya na ang kasing-kasing mga higala. Kanya gisgutan pa din nga alcohol causes damage and kills brain cells. Makadamage daw o niya makapatay sa mga cells sa atong utok. Matod pa ni Dr. Ernest Noble nga professor siya sa Siwati Tiwari sa Harvard College sa School of Medicine. So muna higala ang punto ni gisgutan na to, makadamage sa atong brain cells. Ilang pahayag, hinungdan ang taong palainom, matiguang na ganin na higala, kalabanan ana musangko gyud pagkaango-ango, ango-angohon. Nga naman kay nangamatay ang mga brain cells, uban brain cells nangamatay. Kaya gisgutan po din sumalas itong mga basa, sumala sila mga pagtuon. Alcoholic kills brain cells. Anya, gingunis nan, causes the red blood cells to clump together in sticky wads, causes diabetes, causes anemia, anya causes loss of memory, judgment, and learning. Anya ingisunahan, causes inflammation of the heart muscles. Anya causes duodenal ulcers. Alcoholic drinks destroy liver cells. So daghan kay mga higala ang madaot sa ato nga lawas. So kung naghandom ta nga mabatna nato ang maing panglawas, labing maayo nga atong likayan ang pag-inom sa mga alcoholic nga ilimnon, nga naman kay di makahatag nato og maayong panglawas higala. Makadaot hinuon nato, no? Makadaot nato. Karon kung maghisgot pug ka mahitungod sa kinaiya or efekto nga makita nimo sa usa ka tawo nga nag-inom sa makahubog ilimnon, siguro kita mong hubog. Mato pa sa pagtuon pod nga ako po ning nakutlo gikan sa American Provision Yearbook. Nag-ingon din sa atong mabasa nga niya makita natong mga epekto, ang ilan ng findings sa ilimnong makahubog sa diyan tawo mahubog. Number 1, ang alcoholic drinks kuno gitawag lag family disturber. Tinuod na tig-disturbos pamilya. Kay ambana nga mahubog, disturbo tuod ang asawa ug mga anak di katug. Nay mga asawa nga adto makatug sa kamaisan, mga anak manlayas, nga naman kay nahubog ang bana o niya dag sanggot mangukod na, nga naman kay wa na sa normal ang iyang unahuna. Tinuod na o niya maka-disturbo pod sa ilang mga silingan. Di pod makatug ang iyang mga silingan kay bagsig yaw-yaw mga higala diyas balay. Muni number 1 nga kinaaya sa tao nga nahubog sa ilim ng makahubog. Ikaduha, peace disturber. Maoy tiguba sa malinawng pagpuyo. Daghang puloy-anan nga naguba nga broken homes tungod kay di nakagwantang asawa ang iyang bana sig kahubog. Naay mga anak nga nanlayas, nga naman
kay ang banag asawa mga palahubog sila duha. Anya magsigig inawayay sila duha, mga anak na layas na lang gikan sila pamilya. Anya sunod, ikatulo, may hinungdan sa gitawag og quarreling. Sabing quarreling, away ba? Kalabanan sa away higala, imo nang susihon. Kalabanan ha, mostly. Nakainom sa makahubog ilimnon. Nga naman, kay di na katarong og balanse ang unahuna. Kay kini ba ato unahuna sa labutan nato, gibutangan is ginog timbangan. Normal gani imong utok, makatimbang-timbang kag unsay maayo, unsay dili maayo. Pero og ang tao nakainom na, nahubog, agresibo na siya, mubuhat og di maayo. Murag matuwang ang timbangan tungod kay ang utok nasudla na sa ilimnon nga makahubog. Muna nga hinungdan sa gitawag og quarreling, hilig nag-away. Hilig nag-away. Mamarigla na, di na mahadlok, isog na kayo. Nga naman, kaya ang pagtuo, siya pa nakaisog nga tao sa kalibutan. Muna nga, di yun makaayo, makadaot yun na siya. Nabito to'y usa ka istorya nga katawanan, nga ilaga daw na nangko, inom og sigis tuba, nahubog ba na ilaga ning ambak sa gikaslubi, nagsigsinggit ilaga ng hagit na, asa marong iring bagat diha kay kaonon di ka. Iyang pagtuo nga ang iring na iyang kanunon, nakalimot siya nga siya mo'y kanunon sa iring. Mao sa nang tao nga mahubog, ang iyang pagtanong sa kuglin, murag siya naging hari sa tibok kalibutan. Siya pinakaisog sa tibok kalibutan. Kay manulti, perting labunga kaayo, isog kay manulti. Munang kalabanan, mag-away, magpatay ng uban, o niya, munang manulti mga broken homes, may tabo. Ano ni pagyod? Usas makinaiyang makita, igini ni, makakuha sa maayong pamatasan. Tinuod dili, tinuod sa rigala, kay wa na'y batasan ang taong hubog. Wa na'y pamatasan. O niya magsinagsayaw. O niya maghubo na sa isdaghan tao. Di na mauwaw, muwara-wara siyang armas, yang tinaguan. Nakakuha, mangilog. Ako nakasuway kong sulti panahon sa lecture sa publiko. Dunay usa ka tawo nga nagtambungan pirmi. Perting buutan na kayo. O niya karon kay isa kahiginana, nakainom man siya ng adlaw, anang pagkagabi oy di naman hilumon, hingsaka man dito nun sa stage. O niya, iya mang ilog-ilogon ang akong microphone kay mupuli siyang sulte. Ikataw sa mga tao, nawadaan yun siya og maayong panimuot, maayong pamatasan. Nga naman, kay ang upat nga kinaiya nga makita sa tao nga palainom, palahubog, makakuha sa maayong pamatasan. Kamu makarelate mo na kay doon na tingali mga silingan yung makitaan nga nawadas pamatasan. Kanya ikalima, maoy hinungdan kalabanan sige tawag individual accident. Na-aksidente siya mo unsa tungod lang siyang kahubog, na-aksidente siya. Mabito hinungdan nga gibawal higalas mga drivers nga mag-drive og sakyanan nga hubog. Nga naman, di man makareact ang yaw nahuna. Di man makareact ang nahuna niya. Mao na nga bawal dako kung penalty na nga sakpan ka enforcer nga nag-drive ka nga influence or ranimaho ka or hubog ka sa makahubog nga iliman higala. Na mga tao nga na-disgrasya, naligsan tungod tingali ka ang driver hubog, nagwara-wara na ang gisakyan. O niya tingali, ang driver dili hubog, pero ang tao nga naglakaw dan hubog, nagsikso sa pinday, hangtod, gikalit pa niya dupaatang ang truck, naligsa noon siya. Individual accidents. Maunay usas mga resulta, mga higala, sa limang kahubog. Ang katapusan, ingon din nga, promoting crime, makapadasig sa tao sa pagbuhat o krimen. O sa mga krimen, daotang mga buhat ba?
Gisulian bitaw og susi dito sa korte sa Minneapolis, Bahigala. Sa usa ka gatos ka tawo nga nasuod sa prisuhan. Gitun-an nila kini dito sa korte. Gistadihan. Ano nga priso man yung matawanan, usa ka gatos ka mataw. Unsa man gyud kay gamot. Unsa man gyud kay sinugdanan, ugat ba? Ngano ni mga tawanan nakasaman, wanya na priso noon. Pagsusiron sa 100 ka mga taong nasuod sa prisuhan, 90% nasuod sa prisuhan ang hinungdan gumikan sa ilimnong makahubog. Wa na kakontrol sa nahuna, nakabuhat og dili maayo. 90%. Kaya mo na kadakog porsyento higala. Muna nga ang pag-inom sa makahubog ilimnon dili gyud maayo sa usa ka tawo nga moadtog langit. Kay ang gustos ginom moadtog langit normal itong nahuna. Nagkinabuhi ta nga sobay siyang kabuton, pero ang kabubuton pun sa yawa nahibaw siyang kining unahuna natog madaot ni ang tao makabuhat gyud daotan. So gigamit sa yawa nga instrumento ang alcoholic ka ilimnon aron sa pagdaot sa unahuna kay nasayod siya nga kon madaot ng itong unahuna masudlan na nig alcohol ang tao makabuhat og dili maayo. Karon sa Biblia mga higala, unsa may tambag ato tong ato nabasahon ang Proverbio kapitulo 20 o niya bersikulo 1. Niya pamahayag si King Solomon. Unsa may pahayag King Solomon? Ingon siya rin nga ang bino or makahubog ilimnon maoy usa ka tigtamay. Ang maisog nga ilimnon mao ang sabaan o bisan kinsa nga masayop tungod nini siya dili manggialamon. Ang ilimnon makahubog kuno sabaan na itawag hilumon kayo pero makainom astan sabaan na kayo. May nang mubalak manggawas ng in English, may na maghingan taho na. So yun ang hitabo mo nag-ingon ni King Solomon, ang bisan kinsang masayop nini dili siya manggialamon. So makadaot yun sa kinayas tao. Unya unsa may gisulti pa sa Biblia? Proverbio 23 29, 30 antos 33. Kinsa man ang may kasakit, pulos pangutana. Nya nay answer. Kinsa man ang may kasakit, kinsa man ang may kasubo, kinsa man ang may panagkabingkel, kinsa man ang may mga pagbagulbol, kinsa man ang may mga samad nga walay gipasikaran, kinsa man ang may kapulas mga mata, nirang answer sa 30, mao kadtong magapabilin sa pag-inom-inom o bino, kadtong magapangita aron sa pagpangita sa sinakot nga bino. Sagol-sagulan na nila iling-ilimnon. Mao ditong mga tawhana nga naikasakit, kasubo, panagkabingkel, na pagbagulbol, nasamad nga way gipasikaran, pula ang mata, kadto ding mga tao nga nagsig-inom sa makahubog ilimnon. Tanaw na to ang 22. Kaysa katapusan, inom-inom ka, nindot kaya, ligri kayo, pero inig epekto na sa alkohol. Kaysa katapusan, kini magapamaak sa masbitin og muiko sa masudto-udto o sama di kag napaakas bitin ana na ikusan sa udto-udto o niyag mapaakan na tas bitin maikusan sa udto-udto kanang ilim na makahubog. Ingon ang 33, ang imong mga mata, nara, mausap ng tinawan, ang imong mga mata makasudong sa mga butang katingalahan o ang imong kasing-kasing magapamulong sa mga baliko nga mga butang. Tiyan mo na, di na tarong atong sultihan. Baliko ang atong mga sultihan, mahigala. So makadaot yun, makapahimong abnormal sa usa ka tao. So aron di ka matintal ana, unsay tambag, ingon din ang bersikulo 31, dili ka magtan-aw sa bino, kung kini magpula, kung kini nagapangidlap
sulod sa kupa sa diha nga kini magaagay nga mapsay. Ay tanaw kay usas tentasyon ni gala nagsukad sa imong pagtan-aw. O niya labi nag-adi ka na, tan-aw ka. Ana, maglain na imong kinabuhi kay gusto na kang mainom. Nga ang Biblia kun imong tanawon, ang unang Korinto 6, 9 of Gs. Walay palahubog nga pasudlon sa ginarian sa langit. So ayag butang-butangi si Kristo nga palahubog. Si Kristo may mobalik sa kalibutan ni nagsulti siya, way palahubog nga paadtong didto. So kanang kinahigala naghandom ta matong langit kanang kinahiya ato ng putlon. Nga naman aron normal tong nahuna makahimo tas pagbuhat sa mga buluhaton nga subay sa kabutos Ginoo. Makahimo tas pagkinabuhi subay siyang kabuton nga sigurado higala nga sa pagbalik ni Ginoo kitang tanan siguradong makakuyog kaniya o makapuyo sa langit ng pulianan. So wa naman tayo mga higala niya itong basahon diri gaingon sa dinhi nga si Johnny Paradyong. Brad, kumusta? Salamat sa iyong presensya kaganina diri sa fellowship. Kanya si Mrs. Alex Liaban, nahubog naman good ni sila sa doktrina nga wa sa Biblia. Ang resulta, hinubog nga mga katarungan nga okay ra kuno maghubog gidamay pa si Kristo. Si Rimar de la Cruz, pag mag-birthday, magsige og wish o good health o niya sigig inom og sigarilyo. Niya si Mrs. Alex Liaban, kung imo na silang tambagan nga makadaot ang pag-inom, mudayon ingon, gihilabtan, masuko ng uban, gimon tambagan. Niya niasad si di pagin siya mensahe si Paradyang, Brad John, Brad Liv, God bless, watching from Nangka, Konsolasyon. Niya, salamat po sa Riverside FM 93.2 MHz. Salamat sa pag-on air ninyo diha mga sir. Okay no, wa naman tayo mga higala sa dili pa hingpit tapos sa natong tulumanon ni ang atong team song. Ni atong yon si Brother John alang sa closing prayer. Kung mga higala magampo kita, dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, panalangini ang mga taong nagapaminaw sa imong pulong. Salamat Ginoong Diyos, nga ikaw magatubag sa pagampo, tungulang kang Kristo nga manluluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kanyang maing balita o kanyang tanan o masukig pinalanggan ti paminaw, sa ngalan sa ni Pastor Joel Tirana, kanyang mahigala, Brother John Dihito, kanyang si Brother Libby Clavis, magayon, tagang salamat o mayong gabi kanatong tanan. Linghugan ta kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo. Ang sala nako tiyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya. Ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo
Sa